and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Obses. So, wag ka pag-ili. Ugma, may adtuon kong layo nga isla. Gikan sa nadiskusahan. Akong sungan og adto ang maong dapit. You know me, Dave. Dili sab ko muna kung may ipangitaon ko. Kinahanglan nga ako gini makita. Kung buhi lang kining tawana, makitaan ko gid siya. Usayo ko mugikan ugma sa Isla Looy. Well, what can I say? You're the best at your field. Kabala ka. Tumanog yapon ko atong gigasubutan. Itago ko kang inisi ka ng lari. Kung ugaling, makaplagan ko na siya ditong lupita. Cheers to that. You belong to me, Hennessy. Buntag na ba di ay? Bubago na ko. Kisa no nabuka sa silong. Kasayo ko eh. Ayaw kong igna nga nagbuka si Lola. Lisod na mga siya sa atong atsa. Ay, kinigis Lola, padlugod ka ayaw eh. Liliyo ko ganit sa bitana mi. Aron ako pahunugod. Oh. Lola! Oh. Kanindot sa views akong kabuntagod. Hi, handsome! Hello, princess. Please let down your hair. Kaniyot lang ha. Asa ka? Bago akong kanon. Nana mo ko'y sudan sa kuwa tubangan. Labi ako na magsudan. Sobra pa sa labi. Ba! Hey! Wala na. Napingis ang imong gibughao. Sa magug ka, naghangad man ka. O sa man mo pagtarong nga ng imong gibughao dyan. Naghangad man ka. Sorry lang. Tarungo na ako. Kada na. O goy, ay. Human ni mo, ana. Magsag-om sa kagtubig. Ha? Dili ba nga may gripo man mula? Ay, pagbaot! Kay maunay kinaraan. Dili ba mahimong mo adapt sa bagong panahon la? Dili. Kamog yung mga batanon ka na. No! Ganahan yung kaimuan ng dali-dali. Ang tanan ninyo, dinali-dali. Magmenyo, dali-dali, sab. Ang resulta, bago pa ganing nahuman ang kasal ng lupad ng mga platong kaldero kayon saon. Wa man magsuhito ayon na, sa wa pa magpagkasal. Mo na. Dili ni mo mahimong agion ang tanan sa sayon-sayon o dali-dali rin, ha? Mas may gunang maangkon mo ang usa ka buta nga imong gihagoan. Wala, sige na. Bugha na diha. Aron kung mahuman ka na diha, magsag-ob ka na sa bugtawig. Oh, Lola. Oh, tubig ug towel para sa kong pinangga. Salamat, loves. Dagi mo na nabi. Pahiran sa lako ang imong buko-buko sa singot kay tingaling maughan ka. Ubhon ka na hinuon. Dali, be. Thank you. Bidagay na ang imong singot sa imong agtang, paingon na sa imong liog. Ug padung sa imong dugan, oh. Pahiran ka sa mga. Ay! Wala! Bebe, puyo ng kamot ni mo, Lele, be. Puyo. Pahiran sa lako ang dugan ni Jason lang. Ako na. Ambi niya. Ala, imo ba ko nag-iilom ang labakara? Ako'y trapo. Ikaw ba chancing kayo ka, eh? Ha, ikaw nakatun ka na. Hala ha, si Lola ha, balisyosa kaayo para trapo. Ako lang ang way malisya kung ako'y mabuhat nga na. Bebe. Peyong kay musod ng singot imong mata. Peyong. Okay. Oo, gisingot ko kag maayo, oh. Tapos ikaw, klarong, wag yung ka maanad ug bugat nga buhat sa inyo. Nay, kamot ni mo ay na, napuwa nagmaayo. Bebe, pagtarang ba kay paheran na kong imong doghan.
Bus o kagdughan daw. Maugit lang. Hibad ka ayong ako pamanhudon. Hilam na, Lili! Oh, May agit ikabaya diya. Ikilig baya siya. Na laki pang imong tiyan ay gisingot og maayo gahi agod ni mong tiyan. Bato ang imong kinaan. Mais ang gipakaon ni Inko Pedro nako la. Adi ay dili man lagi busok ang tiyan toong Pedro. Kini unta may tatawag ani kini. abs na la. 6 packs ang abs akong pamanhudon. Aw, abs di ay tawag in. Nindot sab. Angayan ka, angayan. Noon sa kaman in taon ay. Naghubo-hubo ka man ay. O niya, os-os na ba kaing imuhang katsones, Hipster maguna la. Adi ay. Ay, gamay na malagod ang kuwang in taon, ane. Malilian na. Aw. May linyara ba paingon sa ubos, Ay, ayaw na la. Singot. Ayaw na la. Aw, ha? Ako na lang ani pahibi-habi. Hapit na ma-below the belt imuha lahat. Bitas! Bayan niya kaigihan. Kaigihan ba ni batay? Ikaw na malisyosa kayo ka. Para pahidra idaw pag yun mo na ka. Sala. Oh, pahidra. Abi na yung labakara labi. Pahiran po usap ang iyang buko-buko. Abi na labi. Baka daan na-enjoy na unta ko adta. Lola ha. Tanawa. Na-enjoy sa suggestion ako. Gakatawa. Aron mas ma-enjoy ta. Dili na ta sa gawas mga oin. Mga og sa itong pamahaw. Tay pa ha, magkikay kong dali-dali ha. Ay, dili pa mahimong mukaon ng tawhana. Kung dili pa na siya mahuman sa iyang mga trabaho, ha? Unsala. Oh, ingon ni Ana ang pagpangagad kanya da. Ha? O kinahanglan atong ibalik ron. Aron mahinumdum mo mga kabatanunan karon nga dili sa iyon ang pagsuod sa kami niyan. La. Pabutan lang ko din. Sige, sir. Yan ko sa isla mo. Kabali ka namang isla. Apan, ingon og sa hamugaway ang nanamuyo din eh. Malinaw. Lindot ro ba kayo ng isla ha? Lindot kayo ng baybayo. Utik kay bas. Pati nga may diskubihi aron humunog resort. Noon, laylayo inindi ni Dabita. Tuyuan kayo. Pan kung madiskubrihan lang kining Dabita, siguro ko nga tagsaon gining mga terorista. Mapaingon ko sunan. Ups. Sorry. Nabusog ba yung salamihan nga luto sa kung maabot nga asawa? Labi ka man di kayo muluto. Pinangga. Salamat. So, kung magkapahiyom, murag yun sa giloto ni Lele. Buwad na bagita ng piniritong itlog. Pero lami nga mo pretong itlog si Lili. Ay, ayaw ulo-ulohi ang akong apoy. Kasi pagkatinood, itlog rabiya gimayong lotoon ng bataa. La. Ay, naapadi ay. May saday na siyang moloto o kanon. Kanunay lang pagod. Ang gamay mo palit man sa tindahan o akong mabiyaan. Matanong. Katawa pa ka. Oh, may katawa ba ko? Wa man god. Ay, Ipahiyo man bang ko? Mas may nang mahibaw ning daang ning imong pamanhonon day, ha? Nga bisan og pabrika, wa gyud ta ka haguag maayos trabahoon sa bay. Wa bag-abag ka na ko apan ko tabrabaya gyud sa abag, ha? Wa gyud ta ka hagoa. O bawsab ka na yung mahitabo kon maminyo noon niya, Mila. Muabag lang si Lili ng kulula. Adlaw o gabi eh. Jesus. Pero naara niya. If she will do more of the work at night. Jesus. Kanag yung style, ano? Kanang style ba? Magyod na'y makapadani sa checks do. No? Oh, basi ginig-abot sa puol niya, ha? Biyaan niya ni Boss Daplin ang akong apo. Hay! Sultian ka na daw. Kung patay na unya ko niya ng higayon na. Kagon yun ta ka do. Dili ka na mahitabo la. Mahalo ng panggaon ko si Lili. Hangtod sa katapusan ko gininawa. Isaad ko ka na. Jason. Pahiyong bayas ako nga po. Puyo lili ay. Bebe, busog naman ta.
sige. Padayon na mo si, padayon na si Mahang Gimbuhaton, Jason. Lula, Ha? may mo bang mubalik lang ko din niya? Tabangan ko na makadiyot si Inko Pedro dito sa Baybayon. Tingalig, nanubod na karon ang mga bangka sa pagistaan. Ay, balik ba ya, ha? Promise la. Bastilon, yun ang promise ni mo, ay, Jason. May apil bayag kalaylay ang akong panty ni mo, Jason. Mamanti ka pa dahil, ha? Usahay. Kasi ni magkatiguang na tado, pungko na malanta diretso god. Ay, kung kaihion ta kay maglisod na matagpugong. Na, sige. Lakaw na mo, aron nga magkabalik mo dayan. May bagong itulog na mga ka. May dagko di sa nipista ang dapita. Skripo rin yung dapita na. Magpaduol ko sa nagtapak. Mitubod na gid ang mga bangka. Dali, bahan ako. Unsa? Bahol ti ka paingon dito. Sige na. Jason, mauwaw ta. Pwede ka makakita na ito, uy. Sagdi na sila. Dali na. Kung di ka ubahan ako, asahon ti ka. No. Ay! Kay Jason, ibutang ko, pabukat ko kay busog ko. Mura ka nagpapil, alang na ako. Sama, gusto ka? Idagat ka, paingon na ni Inko? Ha? Ay! Kay Jason, madam aga. Jason, hudok na ba? Oops! Sorry. Ganun gitutukan ko ni mo.